Yo yo yo, what's up guys? So karon another Sunday na sad, maglabay sa akong basura. Hapit na mag 11:30. Kita namin dito. Pero manglakaw namin 12. So di ba? Filipino time gina. Unhan gid nagpila ka seconds. Seconds I mean minutes. So 30 minutes ang giunhan para 30 minutes for me. Manglakaw na dayon. Jawan-jawan. Go na boy! Let's go, boy! Na, boy! Go, boy! Yeah, ito namin sa kuhan karon. Sa White House. Kaya nasa dito. So gawlat nami sa among mga kauban karon din. Urag abot urag kami ra siya manula 5 o 4 rami. Sa ba man abot? 5 demi wa pa day ang papa ni. So gawlat pa mi ato. Amo ta wa pa man pud ang bus. Ban, ban, wag bus na noon. Okay, abot nami karon dayon. Sunod niya ni dula. Ulat lang sa mi sa dula. So pagtanaw sa ko, pauwi sa mi ikapoy ni siya sakit ag tiyan. Sugman mo kaon og kuan, leche plan. Dili leche plan, ice cream, mango float, cake. Gabi hurot niya tanan. Siya na ang winner. Winner. Okay, manamig dula. Huto. So mangulit na kami dayon. Pero mingaw nga pagkadaog. Last game manggod niya. Wala kay nananaw, di mingaw gid. Ay, di ba di ko mauli? Dapat din miadtuan. So maglaag-laag sa takaron and yes! First time na kumato dito. So karon mga tumig chatuchak, na-ikuan daw dito. Ora daw na siya, Divisoria. Then, dahil dito, mangita lang may barato-barato nga mga sanina. Sa Yanhi Squad. Night market sa karong hapon. Wala pa hapon pa man ko. Doon niya pa alas 6. Unya pa 6 ang night market, so Night market sa karong hapon. mga to sa mi sa kananan, mangaon sa mi para mabusog mi kay gutom kayo. Uban din mo karon si Mayor Atienza. Nadiri si Mayor Atienza sa si Mayor. Tara. Ano yang iyahang sanina o ang iyang bag? Bag, Amina. Morning Mayor Atienza nga itom. Lamat pat. Mo na ang Mayor Atienza nga itom. So nami karon sa park. Mao na ang ginajaggingan diri basta wa mi dula. And wapo diri nga park. Unsa gini nga park diri pat? Kung mag-jogging ka diri bay, dalhon mo tong bike ni Chatuchak Park. Mag-bike ka lang ko di kung mag-jogging. Sa One Road pa Chatuchak. Dalan. Sama taman na ta. So nata karon diri sa walking path. So jogging path. So jogging path ni. Jogging path kato ang bicycle path. Nasle ko galing ng bicycle path. So one way ra ang bicycle path, ang jogging path is two way. Pwede ra kang bike basta one way lang ang bicycle path diri. Ano kita mga ito? Kapoy na kayo. Gutom, uhaw na. Gutom na nung ko. Uhaw na ko. Asa naman yun? So na namin diri karon sa Chatuchak. Night market. Pero di pa man night. It's still 5 pa man siguro. 5 o'clock or basta 5:30. Napaana. So wala pa kayo. Nag-andam-andam pa tanan ng mga tao diri. Palibot. So nagandam pa sila. O kami mangita sa may pagkaon. Kay wa na may mga kusog.
Nagkaon na gid may nakapalit gid og smoothie. Og sila ang mga gipanggutom. Tura. Ala. Apa? Manta. O yeah, solve na mi. Pahuway na mi. So nag-decide mi karon nga diri na lang sa sa park mag lingkod-lingkod, magpahuway kay For the night market. oh, samtang go na samtang gulat-hulat ang mga Briamoban stall Ito ba gan? sa diri sa night market. Diri sa mi sa park mag Asing upag. Upag kayo. upag. Kayo na ka sa istorya. Okay. Okay, it's time to roam around here in the night market. No, boxer sa po. English lang na ako gamay kay para maka-England po ko nga foreigner ko. Kaya kung di ko mo English, di ko mailag foreigner. Bastos kini mga tao dito. So nakapalit ra gid ko, ara. Kani usa? Nindot kisag sudlanan. Kani lang gapon. Para sa kuan ba? Para sa mahal kayo, tag 200 baht lang ako napalitan na. Ato siya nga style oh. Kapalit ako ara. And mo gina akong gigatingalahan. Kung mag-English ko sa ilaha sa mura foreigner ga tingog pero pag nag-English ko diri sa camera luod kay ko paminawon ano ka na no but lang basin I don't know because you know basta mao na siya so karon muli na mi and basin diri na kita ko buhaton diri na ako humanon akong vlog manguli na mi kay kapoy na kayo lami na kay lingkod lami na kay higda lami na kay iligo so salamat sa inyo pagtanawin kadush see you in the next video bye.